Mga igsoon, sayod kita nga, doon na kita yung mga kaigsuunan nga gitawag o ga atheist. Sila kato mga kaigsuunan nato nga wala mo tuo nga adunay Dios. Apan usahay ato makita kanila nga bisan og wala sila'y giampuan, wala sila'y gitan-aw nga Dios o giilang Dios. Apan nakinabuhi sila, kana ba nga nagbuhat sila o mga maayo, nagtabang sila sa uban, labi na sa mga nanginahanglan. So usahay makaingon kita nga nagatuo, nagasunod din sa Ginoo, mas makita pa nato nga sila nagpuyo o nagasubay na ilabi na diha sa pagbuhat o maayo dinha sa pagtabang sa uban sa mga nanginahanglan. Sayod kita nga mauman kini ang pagtulunan dinha sa atong Ginoo. Usahay kita nga nagatuo, nagasunod dinha sa Ginoo, sukwahi usab ang atong gipakita ngadto sa atong mga kaigsuonan. Sa panahon ni Hesus, lisod kaayo ang pagdawat dinha sa atong Ginoong Hesukristo. Ilabi na dinha sa atong nadungog nga ningon nga ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan. Lisod kaayo kini sabton, ilabi na sa panahon ni Hesus nga nakita nila mismo ang atong Ginoo. Unya ang pagsabot nini literal man gayud alang sa mga Hudiyo. Kung mukaon ka og unod, moinom sa dugo, kanibalism man kini. Ug kana ang dili gyud madawat dinhi na masabtan. Unya mas labaw pa nga diha sa pag-ingon og banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Mas dili ni madawat sa mga Hudiyo kay ang pagsulti niini mao man ang pakigtupong sa atong Ginoong Hesukristo dinha sa Dios. Pagpasipala kini, blasphemy. Mao nang lisod kaayo alang sa mga Hudiyo ni atong panahon na ang pagsabot, ang pagsunod dinha sa atong Ginoong Hesukristo. Kay gitan-aw man nila kini nga literal. Unya nakailaman sila kung kinsa ang atong Ginoong Hesukristo nga siya anak sa atong mahal nga inahan nga si Maria. Dili nila gyud nga masabtan. Dili nila bisag unsaon nga kung unsay gibuhat sa atong Ginoo, bisan tuod kung naghimo siyang mga katingalahan nga mga butang, naghimo siya mga milagro, apan nagpabilin ang ilang tawhanon nga pag-ila dinha sa atong Ginoong Hesukristo nga siya anak ni Maria, nga siya usa ka tawo, nga diha sa pag-ingon niya nga mukaon sa iyang unod ug minom dinha sa iyang dugo, dili kini madawat sa mga Hudiyo. Apan dinha sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, hinay-hinay sama sa mga tinun-an nasabtan kung unsa ang buot ipasabot dinha sa atong Ginoong Hesukristo. Ug gani daghan pa kanato bisan kita nga mga Katoliko nga kini nga santos nga misa, ilabi na kini nga Eucharistia, kini nga pan ug bino. Usahay ang tan-aw sa uban simbolo lamang kini saba sa uban nga sikta nga kini nga pagbuhat ngini panahon sa konsekrasyon. Simbolik lamang kini alang kanila ug usab alang sa atong mga kaigsuonan nga simbolo lamang kini apan kita nga nagatuo, kita nga nahibalo nga anaa gayud ang atong Ginoo ang iyang presensya dinha sa ostya. Nga naa ang Ginoo tinuod gyud nga kana ang iya nga unod ug usab dinha sa bino
mao ang iyang dugo. Kung mao kini perminti nga ipahinomdom kanato, kini nga Greek nga pinulungan, anamnesis, what happened in the past reappears in the present. Ang nahitabo kani adto panahon dinha sa Santos nga misa, ilabi na sa Eucharistia, nahitabo usab karon. So tinuod nga naagyod ang presensya sa atong Ginoong Hesukristo, kung maunta na kini ang kanunay nga magdasig. Kini unta na ang kanunay nato nga maghatag og paglaom nga panahon nga adunay santos nga misa, dili kita moingon nga kapoy musimba, kapoy magampo, kay ang Ginoo man ang atong gianhi, ang Ginoo man ang atong makita, ang atong madawat mismo. Mao na nga dili unta na himuon nato nga lain ang rason kung anong dili kita musimba. Nay uban moingon nga di ko ganahan musimba kay dili ko ganahan anang paria. Kinsa may atong gisimba? Muanhi kita sa simbahan, mutambong kita sa santos nga misa, maminaw kita sa liturhiya sa pulong, ugusab dinha sa liturhiya sa Eucharistia, kay nasayod kita diha sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo, kita makasabot dinha sa iyang plano sa pagpangluwas kanato. Ugusab dinha sa pagdawat pinaagi sa balaan nga hostia panahon sa komunyon. Kini unta na ang makapadasig kanato nga kita diha sa atong pagdawat sa lawas sa atong Ginoo. Kini unta na nga dili lang unta na kini makahatag og kayuhan dinha sa atong physical nga lawas. Kini unta na usab maoy magtabang kanato nga kini mga pagtulunan sa atong Ginoo nga iyang kanunay nga gipahinomdom kanato, kining pagigugma, kining pagpasaylo, kining pagpaubos, ato unta na nga mapuy-an. Kausahay diha sa atong kinabuhi, bisan tuod kung kanunay kita nga nagasimba, kanunay kita nga nakadawat dinha sa iyang lawas o dugo, apan usahay bisan ang atong mga kaigsuonan, ang atong mga kasilingan, makaingon nga sige montana ning simba ning atong tawhana matag adlaw sayo sa kadlawon, apan ang iyang batasan sukwahi man ang iyang gipakita. Mga igsuon, kining kanunay nato nga pagpaminaw sa pulong sa Dios, kining kanunay nato nga pagdawat sa iyang lawas, aduna unta na usay kabag-uhan nga makita dinhi sa matag usa kanato. Mao na nga lisod kaayo sabton nga ang ikumpisal sa mao nga tawo nga sunod buwan o sunod semana, maura gihapon unya akong pangutanon, kanunay siya nga mosimba, kanunay siya nga nagampo, kanunay siya nga modawat sa lawas sa atong Ginoo, apan asa man ang kausaban dinha sa batasan. Kaya diha sa kanunay nato nga pagpaningkamot, ay labi na pananglitan karon na sayo sa kamuntagon, maningkamot kita nga mo mataog sayo musimba, unta na dili ra diha rataman diha sa pagpaningkamot dinha sa pagtambong sa santos nga misa. Ang importante niini atong gipuy-an ang atong pagtuo. Kay matod pa kung ang atong pagtuo wala nato uban ni og buhat, dili makita sa konkreto nga buhat, patay kini nga klase nga pagtuo. So uban na nato og buhat, uban na nato og konkreto
nga pagkinabuhi. Mga igsoon, ang Ginoo sa kanunay nagpahinomdom kanato nga dinha sa mga katigulangan ni kaon sila og pan apan nangamatay gihapon, wala man sila mangandoy diha sa langitnon nga pan, kini nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Kita swerte kaayo kaya matag adlaw adunay santos nga misa. Matag panahon sa Domingo, adunay daghan nga mga schedule diha sa santos nga misa. Apan kumangutana kami nga mga pari, labi na panahon sa kumpisal, usahay moingon nga wala kami panahon, busy kami padri, daghan mi buluhaton. Usahay bisan ang Ginoo naghatag kanato og daghang oras o panahon aron na kita makadawat, makadungog sa iyang pulong, makadawat sa iyang lawas. Apan kita ang nagdumili, kita ang wala maning kamot dinha sa pagdawat niini. Ang atong pagkabisi basin puhon kung ang Ginoo, kung kita makigatubang na, umingon kita wala tay panahon diha sa Ginoo, unsaon na lang kumingon usab ang Ginoo dinha kanato, human kita mupanaw nining kalibutan na unya makikatubang sa Ginoo. Umingon ang Ginoo wala pod koy panahon dinha kanimo, kay sa panahon nga buhi ka pa gihatagan ka og taas nga mga katuigan dinhi ning kalibutan na, wala man kay oras, wala man kay panahon dinha sa pagpaminaw, dinha sa pagsalmot sa santos nga misa. Mga igsoon, sa kanunay ang atong Ginoo nagpahinomdom kanato nga siya ang langitnon nga kalanon nga pinaagi nining santos nga misa, kining atong pagdawat panahon sa komunyon, siya anaa ang tinuod niya nga lawas. Kini unta na ang kanunay nga makapadasig kanato nga kung ano nga maningkamot kita nga musimba, mumataog sa iyo, maningkamot nga maminaw sa iyang pulong, sa iyang mensahe, unya diha sa atong paggawas sa simbahan. Kini unta na usab ang makapadasig kanato nga mubuhat sa angayan, mubuhat sa iyang pagtulunan, sa iyang kabubuton. Sa unang pagbasa, atong nadungog ang kinabuhi ni Saulo, usa ka tawo nga giila nga nanglutos sa una nga mga Kristiyano. Anaa nga iyang walay pag-ila, walay pagrespeto dinha sa mga kababayenan, mga lalakinan nga mingsunod dinha sa atong Ginoo. Apan sa iyang kinabuhi, labi na dinha sa paglakaw niya padulong sa Damascus, iyang nadungog ang boses sa atong Ginoo. Ug diha sa iyang pagpanglutos na ilahan niya nga ang atong Ginoo di ay mauya iyang gilutos pinaagi dinha sa iyang mga sumusunod. Ug tungod niini siya na usab ug siya nahimo nga misyonero sa atong Ginoo. Siya nagsangyaw kung kinsa ang atong Ginoong Hesukristo nga buhi, naghatag kanato og tinuod nga kinabuhi. Kini usab ang hagit kanato sa matag usa nga sama ni Saulo nga nahimo siya nga si San Pablo, nga dili unta na taman lamang sa pagkadungog, sa pagkaila, kung kinsa ang tinuod nato nga Ginoong Hesukristo, nga unta na kini ang magtukmod usab kanato sa pagbuhat sa misyon sa atong Ginoo. Isip usa ka ginikanan, isip usa ka amahan, isip usa ka anak. So dili lamang ang misyon unta na
ang pag-ila nato taman ra sa mga madre, taman sa mga pari, kundili alang kanatong tanan. Nga kitang tanan isip mga binunyagan, aduna kitay bukasyon, aduna kitay misyon nga angay nga pagahimuon, ug ang pinaka labi nga angay nga buhaton nato aron na makita sa uban nga kita tinuod nga misyonero, misyonera kining ato nga konkreto nga mga buhat. Kay karon lisod na kaayo ang kanang pagsulti na lamang, ay labi na kung ang atong mga kaigsunan nakaila usab kanato kung unsa ang atong mga binuhatan, kung unsa ang atong mga kahuyangon. Mas dali ipasabot, mas dali nato nga ipaabot ang unsa ang kahulugan dinha sa mga pulong sa Dios kung makita sa atong mga kaigsuonan ang ilang nadungog. Mas epektibo kini ug mas madali sila nga mutuo. Sama dinha sa usab diha sa atong pamilya, ang atong pagkainahan, ang atong pagkaamahan, mas mutuo ang mga anak, dili lamang dinha perminti sa baba o sa pulong lamang, kung kini ilang makita dinha sa ilang mga ginikanan ang buhat. So kinahanglan ang pulong ug ang buhat mag-uban gayud. Kay unsaon man ang atong mga pulong kung taman ra diha sa mga ngabil, mas epektibo kung makita kini dinha sa buhat. Mga igsoon dinha sa atong pagpadayon, dinha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, sayod kita nga lakip niini ang atong mga inadlaw-adlaw diha sa atong pagpaningkamot, dinha sa atong mga problema, dili unta na kita makalimot dinha sa pagbuhat ug maayo, dili unta na kita makalimot nga dinha sa atong pagpakaon sa atong lawas aron kita mabuhi, dili unta kita makalimot sa mas labi pang importante sa pagpakaon sa atong espirituhanon, kining atong tagsa-tagsa ka mga kalag, ang atong pagpaminaw, pagbasa sa pulong sa Dios, usab diha sa pagdawat sa iyang lawas. Kini ang makahatag kanato og tinuod nga kinabuhi ug mausab kini ang atong nadungog dinha sa ebanghelyo. Kay ang Ginoo panahon diha sa katapusan nga panihapon, wala man siya miingon nga ang iyang giingon nga kini panahon sa pagbindisyon, panahon sa pagpikas-pikas, kini ang akong lawas. Miingon siya, kini ang akong dugo. Wala man siya moingon nga kini ang akong lawas, simbolo. Wala man siya moingon niana. Siya miingon nga kini ang akong lawas, kini ang akong dugo. Ug panahon nga ato kini nga handumon, kung panahon nga diha sa Santos nga misa kita mudawat kini tinuod gyud nga iyang lawas ug tinuod nga iyang dugo. So sayod kita kung asa nato makita, asa nato masinati ang atong Ginoong Hesukristo, ug mausab kini ang untana magdasig ka nato nga dinha sa atong mga problema. Labi na kung bukat kini o wala kita masayod kung unsaon nato pagsulbad. Kung gusto kita o mangita kita sa atong Ginoo, mangayo kita sa iyang grasya o panabang, kita magampo, musimba, aron atong masinati ang iyang tinuod nga presensya. Palihog sa pagtindog,